Hi everyone! So mag-tour ta dire sa Barina Park, Walay Tao Edition. Mao day ni ang gamay nga soccer field nila guys. Enclosed ni siya nga park so dili ka mag-worry nga masag imuhang anak dito sa dalan. Kanilang pathway guys sa una gamay ni siya. Pero karon dako na. Pwede ka mag-walking diri, mag-jogging niya. Mao na ilahang gym nga gamay. Sa una, swing lang nang naa diha og mga monkey bars. Ya kaning mga trees daanan ni siya. Ya diri nabutta sa kilid. Bali naa ni siya yung mga tuloy yata ni ka gate kani ang isa sa ilaha sa una na ni mga trees diri guys hadlok ni tan-awon diri paggabi nakatry jud kog lakaw diri winter time mga alas 5 pa siguro to sa kadlawon kay mo adto og train station karon na pud ni siya lighting og CCTV so na improve na jud siya guys. Kani siya nga park guys, corner lot ni siya. Unya na ay roundabout nga dool ani niya. Unya kung padulong kay Canleyville Station, wala kay choice, moagi jud ka ani nga park. Unlock kay ni siya sa una guys. Murag sa kangit-ngit niya, pwede jud ka habluton anytime. Mao na ilang play area guys, mao na ang iconic koi nga slide nila. Nya sa kanang mga trees guys, pwede ka mag-picnic diha sa ilalom. Kung gusto pud nimo magmuni-muni, pwede ra pud ka diri sa lingkuranan. Unya ang isa pud sa improvement nila guys dire ang toilet sa una wala ni toilet guys kanao mo na ilang toilet karon automatic ang door ana guys wala pa kung kasulod diha inuon karon lako ka vlog ani amo ang park guys kay last time ang daghan jud kay tao diri basta bag-ulag ang lugar daghan kay mga dito diri ba kaning murag mini forest niya sa kilid karaan na ni guys inani na jud ni siya daan mao na ni siya ang end part sa park ang katong end part dito sa Pikas ang soccer field. And then, mao ni ilahang gamay nga racetrack para sa mga bata. Napo na siya traffic sign diya, guys. Pero wala na ako na videohan niya. Mao ni ang another view sa Koy. Pabalik na ko sa may soccer field ani guys. Pero gian na nako ang video diri. Isapot nang ako ang alaga. So naay swing diha, daga na nag-swing, mga upat man siguro nagka-swing. Napod sila toddler area diri guys na naay sariling slide, swing, seesaw, ug uban pa napay gamayng baling-balay diha. So hangtod diri na lang sa ang akong video. Salamat sa pagtan-aw. Bye-bye!